The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 1:21, she will bear a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Genesis 3:19, in the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground, for out of it wast thou taken, for dust thou art, and unto dust shalt thou return. Isaiah 12:2, behold, God is my salvation. I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength and my song. He also is become my salvation. 1 John 5:11, and the witness is this, that God has given us eternal life, and this life is in his Son. Verse 12, he who has the Son has the life. He who does not have the Son of God does not have the life. 2 Corinthians 5:21, he made him, the Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf, that we might become the righteousness of God in him. Proverbs 8:17, I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 2:8, he humbled himself by becoming obedient unto death, even death on the cross. 1 Peter 1:16, be ye holy, for I am holy. Before we start our Bible study today, kinahanglan ang atong paghimo pagpasal, evaluation sa atong tagsa-tagsa kakalag. Dili kita makasabot sa pulong sa Dios kung ana ay mga sala nga nagahipi diya sa atong kalag. Usa gi manduan kita sa pulong sa Dios. Nga nagaingon ang 1 John 1:9, if you confess your sins, He, God, is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Ang panala kanimo higalang wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Magampod ta. Heavenly Father, we thank you for this time that you have given us once again. Aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong malaang pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdala ka namo dinhi aron kami makatuman sa among tulumanon diha kanimo nga maong pagpatubo sa among tagsa-tagsa kakalag. Pinagi sa pagkatuon, pagtuon, pagtuo, paggamit sa imong mga balaang pulong nga mao lamang kini ang paagi nga
kami makakabot sa among tumong nga mao ang espirituhan ng pagkahamtong, ang capacity stage na mao kani ang among common goal as believers. Musa, salamat niining laing kay gayunan. Salamat sa kinabuhing imo pang giilugayan. Kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, sa imong grasya. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagi sa pag tudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Salamat niining among Bible study. Pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ining atong ministry through the YouTube. Niya pa kita magadupot. Taon-taon na kitang punting sa atong pagtagad ni ining tunanan nga giuluhan o truly happy in life. Sa ang ginato pag baton sa matuod, bugos ug timos nga kalipay sa kinabuhi. Mao ni ang atong itunan karon. Okay? So padayon kita sa atong pagtuki bahin ini nga kitang mga magtutuo karon nga nahiusa na kang Ginoong Hesukristo pinagi sa atong pagtuo kaniya nga atong manluluwas. Ang Espiritu Santo mi bautismo kanato. That is the baptism of the Holy Spirit. Nga itong higayon, nga itong ituuan sa Ginoong Hesukristo, kita gipunit sa Espiritu Santo, hiusa kita o gidugtong kita diha kang Ginoong Hesukristo, kining pagkadugtunga hangtod na sa kahangturan. Wala na kanay pagkatangtang, wala na gahom nining kalibutan na makatangtang niya na. O way maka bawi, of course di naman ni mabawi kay hinatag naman ni sa Dios. Dili na kini mabawi, dili na kini mawagtang gikan kanato, hangtod na kini sa kahangturan. So kita kay mga anak naman sa Dios, we became children of God through faith alone in Christ alone. Bago na kitang binuhat. We are now a new creation. O diha sa Roma 6 nga to sa 7 nag-ingong kining, our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. For he who is dead is freed from sin. Gawas no na kita gikan sa sala. O sa atong pagpadayon, sa atong hisgot nini mga butanga, ayaw na gyud kalintik atong 8 ka momentum tests nga atong pag-aagian ingon nga mga Kristiyanon. Ang 8 momentum tests, nung ka pa ba? Old sin nature, people, thought, systems, arrogance, hatred, complex, disaster, and prosperity. Kita karon ingon nga mga magtotoo, we now live by faith, not by sight. Dili na sa atong makita ang atong panagawi, kundili pinagi sa pagtuo. 2 Corintios 5:7. So therefore, Colossians 3:5 also mentions about mortifying therefore our members which are upon the earth. Ato na kining isalikway na kining atong old man, manigingan sa Roma 6 nga to sa 7, and then we have to mortify our members which are upon the earth. Now,
ang matag magtotoo, by the way, must know his destiny. Unsa man niya pagkakaton sa iyang pagdadangatan, his destiny pinaagi sa pagsibog nato sa unahan by advancing to the high ground of spiritual maturity. Kini atong gibuhat adlaw-adlaw, this is the process. This is God's protocol at parasundon. O kita kinahanglan nga makakabot niya ng spiritual adulthood to be able to make our destiny a reality. So mo kan itawag nato personal sense of destiny. Now, remember also the two opposite skills, the spiritual skills, tulo kini, versus arrogant skills. Ang spiritual, well, this is a review again. Ang tulo ka spiritual skills nga ato namang gihisgutan usab kini atong baliko na pod. Nag-una gyud ini ang spiritual self-esteem. Ikaduha, spiritual autonomy. Ikatulo, spiritual maturity. Og ang atbang niini, ang opposite niini, mao gitawag natong arrogant skills. Ang nag-una niini, self-justification. Ikaduha, self-deception. Ikatulo, self-absorption. Ano iba naman kanini sa ato nang i-explicar nimo nga kining self-justification ingon nga magtotoo kung ana ikaw sa kasalanan. So to ang gikamupuyo sa dapit ni may gahom ni Satanas ang iyang cosmic dinospheres. Ug mo sa panahon nga na ay kung basulon ka ba, kung basulon ka nga nakabuhat ka og hiwi nga buluhaton kanang sukwahi sa kabubuton sa Diyos, then you try to justify yourself. Now, part man sa arrogant skills. You justify, and then ikaduha, self-deception, ang paglingla sa imong kaugalingon, ug ang ikatulo mao ang imong pagtutok na gyud, pagpunting na gyud, pagtagad na gyud sa imong kaugalingon. You are self-absorbed. So, ang ikatulo is self-absorption. So, tiwan nila, tulo na kamatang sa mga arrogant skills. Atbang ka na sa spiritual skills nga spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. So, kana paglabas lang gihapon sa atong panamduman. O kita mga magtotoo, imaduan kita nga atong sundugon si Ginoong Kristo. We must imitate the Lord Jesus Christ. How? Ngayon nga itong ibuhan. By growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. That's how we glorify God. Mao na ang pagi sa himaya na sa Diyos. Now, kana diya sa Colossus 3:6 o sa Juan 3:36 naghisgot ra ba diha og wrath of God. Kining wrath o binisayo ni mo ni kapungot. Now, kining kapungot unsa man ni? Sala man ni kapungot. Now, di man mapungot ang Dios. Wa man siya kapungot. Apan nga naman ang gihisgutan man diha sa Colossus 3:6 o Juan 3:36. Sa Grigong pulong kining wrath diha is thomos, Thumos. Now, kining wrath of God dinhi mo ni gitawag nato og anthropopathism. Now, anthropopathism, duha ni ka Grigong pulong anthropos og unsa kanang pathos. Kombinasyon ni duha, anthropos o pathos. Ang anthropos
Ang but sa nini tao kita. Okay, anthropos is tao, man. Ang pathos ang feeling, ang emosyon kini kanang bation ni. Okay? So in other words, kung ato ning ipatinaw kanimo, kining anthropopathism is ascribing human feeling on God. Mura maganto lang di kanang butangan siya tawhanon nga mga pagbati. Now, of course, kini dili man mo kasabot nga masuko na yung Diyos o lagot ang Diyos. Dili. That is just ascribing human feeling on God. Aron maklaro yun nato ang hustisya sa Diyos. Kasabot ka? So, Colossians 3:7 nagahisgot gihapon kanaw believers once walked before as unbelievers. Mo ni atong naandan kaniadto so bata maluwas. Now, padayon diha sa mga bersikulo Colossians 3:8 na karon nagingon kana nga but now ye also put off all these na to put them aside buta sa bukan kining kalagot kay anger, wrath, kasuko, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Ayaw na ginagbungata. Ayaw na lito ka. Okay? Kaya kini giwanduan magita sa Colossus 3. So, but now ye also put them aside. Now, Proverbs 27:4. Ako kang tagal mga bersikulo din niya. Proverbs 27:4 nag-ingon, wrath is cruel, and the anger is outrageous, but who is able to stand before envy? Now, Ephesians 4:31, let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. James 3:14, but if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. Now, Exodus chapter 20 verse 7 nagaingon diha, taking the name of the Lord your God in vain. Now, there is one community college in California nga naay motto, ibaw ka mong say motto, mo na ilang talamdan o inuntas binisaya. So they have their motto, learn, grow, succeed. Mo na ilang motto sa maong community college. Apan ang atong lokal nga simbahan diha always emphasizes our own doctrinal motto, which is study, learn, believe, apply. Mao na atong kanang slogan numdum ka, study, learn, believe, and apply. Operation SLBA. Ayaw na nagkainti. Mao na atong doctrinal motto or slogan as believers. Now, inumdumi gihapon katong pito ka mga pagsangkap sa Dios sa matag magtotoo. Remember the 7 divine provisions for every believer? Ang nag-una niini, Biblia. Ikaduha, ang pagka-omnipotente sa Dios nga Espiritu Santo. Ikatulo, divine plan for the church. Ikaupat,
right pastor teacher. Tukma nga pastor magtutulog. Ang ikalima, privacy of the priesthood. Kay tinagong panimuyo. Ingon nga saserdote o pari. Nya, ang ikaunom, ang logistical grace support. Iatagan kita sa bisang kapan kita niini mga logistical grace support every day. O unsay purpose nini aron nga kita will be able to continue in our spiritual life by studying, learning, believing, and applying the Word of God. Mo na ituyo nga bisang kapan kita niini mga logistical grace support. Kaya without those, we would not be able to continue in our spiritual momentum. So, ang ikapito nga divine provision, mao na ni gitawag nato spiritual freedom inside the operational divine sphere. Na spiritual kagawasan. Sud niya ng atong dapit nga puloy-anan. Mao na atong dapit nga puloy-anan, our rightful place to stay. Apan kini matang gini sa panguna-una is a system of thinking, because the Christian way of life is a mental attitude life. We always emphasize that. Now, kining maong mga provision ng isangkap sa Diyos kanato mga magtotoo are given to us, believers, so we can fulfill the protocol plan of God. So, diha sa gitawag nato operational divine dynasty, ubos sa enabling power of God, the Holy Spirit. Kaniya naman ta sa phase 2 sa plano sa Diyos. Phase 2. In phase 1, salvation. Phase 2, believer in time, karon. And phase 3, atong pagbiya ng kalibutan na muuba na kita sa Diyos dito sa eternidad. So, anto na punta sa James chapter 3 verse 14. Nagaingon kini. But, nag-una gyud ang word nga but if ye have bitter envying and strife in your hearts, ay pagdumog, glory not and lie not against the truth. So, noto, akong isgutan mo ni padugay, may tungod atong the two opposite skills, spiritual skills versus arrogance skills. Now, ang pastor magtutudlo, mao ang mensahero sa unsa kamatuoran. Basta o ato ba ni siyang itandi sa kanang pagluto ba sa usa ka restaurant maron o imong kaugalingong panimalay nga maglungag ka, magluto ka. Kini itandi natong pastor magtutudlo nga mao'y cook. He is preparing the ingredients. Of course, ang nag-andam yun noon sa mga ingredients mo man ang Espiritu Santo. Okay? O ang cook kanang tigluto, ikaw lang siya mukuha sa mga ingredients o yung isagol na. O na. So atong itandi ang usa ka pastor magtutudlo nga sama sa usa ka cook, usa ka kanang magluluto. Ako ba din Bisaya? Now, sa Grigong pulong, kining to teach, kaya mo man function sa pastor magtutudlo, that is his main responsibility. Study and teach, study and teach, study and teach. Mao gina. So to teach sa Grigong pulong, giingon kini og didasko. Didasko. D-I-D-A-S-K-O. Didasko. Now, ang didaskalia
ang buot pasabot nining didaskalia, gikan gapon kini sa root word nga didasko. Ang didaskalia mao na ingon og that which is taught, kanang gitudlo. Okay? Now, bahin ini na po'y didaskalos. Ang didaskalos is the teacher, ang magtutudlo, the one who teaches. So, tulo ni kapulong nga akong gihatag nimo. Didasko, to teach. Didaskalia, that which is taught. Didaskalos, teacher, the one who teaches. Now, kinigong pastor teacher. This is hyphenated, pastor hyphen teacher. O sa Griegong pulong it says, poimen kai didaskalos. Poimen, pastor. Okay? Pastor kai, kanang kai is and didaskalos. Okay? Pastor and teacher. Di na sila magkabuwag. They are one and the same. Pastor, teacher. Now, ang dahil na pong pulong ng Griego ang ako nihatag nimo is akuo. A-K-U-O. Akuo. Ang bota sa buting akuo, to hear and understand what you are hearing. Ang imong pagpaminaw o sa pagsabot sa imong gipaminawan. Now, so, again, didasko is to teach. Now, naanasa niya itong idugang, mantano. Ang mantano means to inquire information. Now, diha sa Kolosas 3, 8 o 10, nag-ingon ka na diha o put on, isulob. Sabi ni saya, isulob. Apan sa Griegong pulong, it says, ap ek doumai. Ap ek doumai. Put on. Put on your new self. Isulob na ang imong bagong pagkatao. Okay, isulob. Put on your new self. New man. At the moment of salvation, itong hidayon nga himo kang labing manunang desisyon sa mong ginabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Kita, we are supposed to put on our new self. Yan gayon nga atong gituhuan sa Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas. Ipasulob nato ang bagong pagkatao nato, not the old one. Kay mando din is to put off the old. Ang bunta sabot, ang old mao tong apil na tong pagpamakak, pagpasipala, ang kanang pagkadautan, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, nga gitawag niyo kanang idolatry and fornication. So, put them off. Kini mo ni kanang batasan sa karaan nga pagkatao. See? Put them off. Mortify. Na, bitaw nang mando diya sa Colossians 3:5 na mortify therefore your members which are upon the earth. Now, sa laing bahin, in another note, ato naman po ning isgutan nga Christianity is not a religion. So, Christianity is not a religion. It is a way of life. Now, what is funny is that ay mga tao nga moingon nga Christianity is the oldest religion ko, no? Mo na ilang sulti sa uban ba. Now, I just do not understand where they got that concept. Walang yuko kasabot. Di nila nakuha.
Again, ang Christianity is a relationship to God. The relasyon ba kaning paagi kini sa pagkinabuhi, it's a way of life. Karon, ang Kristohanon ang magtutuo nga karnal, iba ako ka nang giingat, ang magtutuo nga magabuhat sa laog dili niya isugin, gitawag ka na siya puro sa Diyo karnal. And sa iyang kahimtang nga karnal, he is living a lie. Nagkinuuhi siya og bakak. Now, it is only being spiritual as a believer that a believer lives the truth. Colossians 3:9. Maoray kanang higayon nga siya nagkinabuhi sa kamatuoran sa diha nga siya may spiritual. Now, unsa may diferensya ang magtutuo nga spiritual o magtutuo nga karnal? Well, review gyapon kini. A believer who continues to involved in a lot of sin sa iyang kinabuhi, naglunang siya sa kasalanan din, karnal siya, o sa iyang pagkakarnal tingbalik siya sa iyang pagkaunod nun. Kay so wapat na maluwas, mga unod nun man ta, ulipon naman kita sa unod. Basta we are slaves of our old signature. O mo na nga ang mando diya sa Colossians 3:8 o 10 lagi is pasulubon na ta sa atong bag-o nga pagkatao. Put on your new self, your new man. Up ek do umay. Nandong ka? Mao na yung isulti diya sa original nga pinulungan. Up ek do umay. So, put off the old. Ikanang salikway na, isalibay na kadtong mga karaan, ang imong pagpamakak, ang imong kanang pasipala, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, which is idolatry and fornication. Mortify therefore your members which are upon the earth. Colossians 4:5. Na inang dumi katong atong diagram gihatag nimo nga yan tong higayon nga ikaw na luwas, pinagi siya ang pagtuo lamang kang Kristo lamang, kanang midangog ikaw sa krus. Okay? The cross there represents salvation. When you approach the cross, you approach God's solution to our condition. So, mao na nga sa pagduol nimo sa krus na mo'y namatyan ni Jesucristo. That's only a symbol, ha? Diha ang Espiritu Santo mo punit kanimo o hiusa ka na, ipaguntong ka na kang Ginoong Jesucristo. And that is the current positional truth. Union with Christ. Mo nagingon. Paghiusa nimo kang Kristo. Kanang permanente na kana ang kaintawa. Permanente. Buti sa buti na matangtang, din na mausap. Apan dito sa ubos, sa atong diagram, itawag niyo kanang fellowship with God, imong pakigamitay sa Dios. Matangtang ni, this is temporary kay sa diha magkasala ka, iniga buhat ni mong sala, matangtang magkawas ka sa imong pakigambitay sa Dios. You are out of fellowship, matod pa sa English. And because you are out of fellowship, God, the Holy Spirit cannot control you anymore.
lain ni magakontrol nimo ang imo ng old signature. Ito na magpuyo sa dapit ni may gahom ni Satanas ng duha ka mga cosmic dynaspheres. Cosmic Dynasphere 1, which is the arrogance complex. Tabok na buka dito sa Cosmic Dynasphere 2, which is hatred complex. Magbanus-banus, magbalin-balhin ka lang yan. You are out of fellowship. You are under God's discipline. Diba? So, Colossians 3:10, ang imong pagkabag-ong binuhat ginabago to be maintained kana in order to reach unsa capacity for life. O nang ang imong pagkabag-ong binuhat, you're being a newly born again person. It's renewed and it must be maintained. See? Nang sige tagtuon sa pulong sa adlaw-adlaw. This is the process. Itong pagatumanon, huwag may lain. Kiniraman yun ang bugtong paaging sangkap sa Diyos kanato. This is His protocol. So, in order for us to reach capacity for life, padayon. Manayingon sa doktrina nga keep on keeping on sa imong spiritual momentum in order for you to reach capacity for life. Capacity righteousness na laingan. Pinagi sa unsa? Imong pagkamalahotayon, makugihon, masigihon nga persistent intake sa gitawag na to post-salvation epistemological rehabilitation. Now, ayaw kalimti itong Operation SLBA, ha? Okay. Abrihin mong Biblia karon niya sa Colosas Kapitulo 4, versikulo 5. Colossians 4:5. Nagsulti kini sa ingon. Walk in wisdom and redeem the time. Na buot sa Diyos nga managawi kita uban sa kaalam. Wisdom is kaalam, right? O atong lukaton ang panahon. Mga kabubuton sa Diyos nga palukaton kita sa panahon. Ang buot pasabot. To redeem the time means paglukat. Kini nga itong panahon, lukaton na to, pinagi sa unsa. Kini nga itong ibuhat. Mao kini the process of redeeming the time. We are not wasting time. Stop. We are making up time. We are redeeming the time. Kini nga itong ibuhat. Kay pagbuhat ni mo niya na, when you redeem the time, pinagis pagtuon sa pulong sa Diyos, you are in the process of walking in wisdom. Kasabot ka? Now, by the way, kining kung maghisgot ta sa gugma sa Diyos, ang atong kanang relasyon ngadto sa Diyos, ang tumong niini is vertical, ang purma niini, the shape of this is vertical, paingon sa ibabaw. Apan ang relationship nato sa tao, sa atong isip na tao, is horizontal. Sabtagi na. Okay? So a believer's relationship to God is vertical, while a believer's relationship to man is horizontal. Now, ang Grigong pulong sa bag-o gyud, new, is neos. Neos, N-E-O-S. Mo na bag-o. Bag-o gyud. Ang murag bag-o, because it's maintained, murag bag-o is kainos. K-A-I-N-O-S. Now, diha sa 2 Corinto 5:17, abri. 2 Corinthians 5:17.
Nagaingon kinis in English. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Klaro? Busa. Kung ang usa ka tao anaa diha ni Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang karaang mga butang nangagi na. Okay? Sudunga ang tanang mga butang na himo bag-o na. Now, kitang magtotoo, mitawag na kita ang mga bag-o nga mga species. Okay? Kaya kita gibinalaan na. Pinalain na. Okay? Ang laing pulong sa binalaan, pinalain. We are separate, sanctified. Now, we are supposed to remove our old selves ng atong karaan nga uso sa old signature kinaiya magasala o atong isulob na ang atong bag-o nga pagkatao. See, we are supposed, of course, na mantay kabubuton na nagupod na atong isulob o dili. You see, it's a matter of choice. Kay sa imong pagpadayon nini nga imo na ng tangtangon ang mga karaang mga uso sa atong karaang pagkatao, isulob na ang mga bago. The tendency is we are able to reach capacity, we are potential kanang nga makakabot niya ng capacity righteousness. Kaya kini man gyud ang atong objective. This is the objective of every believer nga atong ugmaron pinagi sa atong judicial righteousness for believers. Now, it is a special privilege natong mga magtutuo sa pagpahimunos ni ining mga kanang kasangkapan, spiritual assets nga gisangkap sa Dios kanato aron kita makakabot sa atong capacity stage. Kasabot ka? Di man kita makakabot kung watay pagsibog sa unahan sa atong Kristohanong ni atong gibuhat. This is the process of spiritual momentum. Kung sa ibang pasabot ang momentum, ang momentum ato ning gihubad sa Binisaya nga pagbuylo. Nga ato naman gihatag nimo og kana pagpatinaw nga pagbuylo. Sama niya na mag-drive ka og tungason nga daan, tungason. Unsa man nimo pagkabot dito nga musutoy ka dito sa ibabaw, makaabot ka sa ibabaw. Mubuylo ka sa diri pa ka sa ubos, hasta mao pud na ang Kristohanong pagkinabuhi. Kung dili ka mo buylo, dili ka mo pasigi gayon aron ka mo sutoy, yun. Anara, wa kay kaabutan, di ka kaabot ngadto sa ibabaw. Kasabot ka. That is spiritual momentum. So, espesyal nga pribilehiyo kiniala ka na itong mga magtulo to avail of God's spiritual assets nga aron kita makakabot sa capacity stage. Mo bitaw ni nga patunon ta nining post-salvation epistemological rehabilitation kay kinahanglan tag rehab ikan utas pagka dili magtotoo. So, mo na nga inumdum kanya ito nga kung giyantag nimong mga Grigong mga pulong. To learn is mantano. To learn Christ, mantano. Hearing Christ is akuo. Taught, ang gitudlo is didasko. Taught in Christ. Didasko. Na kini mabasa di sa piso 4, 20 at sa 21. So, kung balikon nga,
sa Colosas 3:8-10 mando ka na itong mga magtuto to put off all kadtong old selves na ito, puso, anger, wrath, malice, etc. Uncleanness, unsa ba? Kundili, put on the new man. Isulob na karon ang bago ng pagkatao. This is only possible by post-salvation epistemological rehabilitation. Na Ephesians 4:20 and 21. Learning, hearing, and the taught in Christ. Learning Christ, mantano. Hearing Christ, akuo. Taught in Christ, didasko. Diya sa Roma 12:2. Ayaw ni usab kalimti ang bersikulo. Be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of your mind. Ang balikan, Romans 12:2. Be not conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Kung saan man pag-renew sa atong mind, pinagi nini atong gibuhat, pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Now, by the way, studying God's Word is one thing. Stop. But applying the Word of God, what we learn, we apply. That's another thing. So muna, aron kita makakabot nining pagkabinlaan, okay? Mas sanctified kita kay kining klase sa sanctification is progressive naman padayon, anam-anam. Okay? Kaya tulo ka matang sa sanctification, ninondom ka. Ang una nini is positional sanctification. Niya itong higayon nga naluwas ka. That was the positional sanctification. Imong kahintang. Ikaduha, experiential sanctification. Ang imong kasinatian nas kinabuhi. Okay? O ang ikatulo is ultimate sanctification. Dito na sa eternidad. So, dumi baya nga ang kinabuhi sa magtutuo ana diha sa iyang una-una. Okay? Niya sa itong una-una. Kaya niya man ta. Kita ana sa itong una-una. Okay? Now, in other words, the spiritual life is what is in the believer's mental attitude. Nga. Mabita nga kung kita magapuyo na dito sa operational divine sphere, it's a mental attitude. Yan sa itong una-una. Now, ninumdum ka ba niya ito kung iingon mo nga the Christian way of life is a mental attitude life, and it is a supernatural way of life, natural, supernatural, and as such it requires a supernatural way of execution. Dili pud kasagaran nga matang sa pagtuman niini. O bitaw nang murag makatawanan ko nga na ay ako madungog sa gawas nga kini ko nga itong gibuhat kanang sigil ang tagtuon niya matay buhat. O kung tagay mo ingon nga dili wata magbuhat ang buhat pasabot kini atong gitunan katunan mo ni atong gamiton sa atong pagbuhat. Sabot ka? Unsa ugway suod sa imong alipatakan nga kamaturan. Unsa man imo pag kanang ay buhat nga iha sa Dios. Wala. Tawhanon ra. So mo na akong balikon nga. The Christian way of life is a mental attitude life. That mental attitude which pleases the Lord. A believer who is carnal, again, ako nang ibalik,
A believer who is carnal lives a life of lies. Bakak nga pagkinabuhi. So, timan na. Kung ato ni ipadayon ugma, din nila kung nakita kutob pagkakaroon no? Ayaw sipyat sa pagsunod ni ini aron dili ka mawa sa atong sequence din so kaninyo gidapit kamo gihapon sabi na kaninyo mga bag-o nga sa tingali mo yung bumalik-balik mo diha o ni ang paagi sa atong pagtuon the method we are adopting is inculcation method. Pagsilsil sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. Nga hangtod nga di na yun na makalimtan mo nang balik-balik. Kaya tinuod nga objective nga gibalik-balik na tumaw nga di na yun makalimtan. Dili kaya mahinumduman. That's sayog na. We do not repeat sa atong mga discussion din aron imo ngayon duman din atong ibalik-balik aron di na gyud nimo makalimtan sabot so di nila mo nagika magampo karon amahan na mo ngitnon salamat ni ining lain sa mga gayon na among ipanguslan ni imong grasya pagtuon sa imong pulong salamat sa imong pag-uban kanamo pinagis pagtundo kanamo Balang Espiritu Santo nila kami pagbalik ugma aron kami makapadayon ini among spiritual momentum hangtod nga magkabuot kayo namo ang among objective, our goal, which is spiritual maturity, the stage of capacity for life. Salamat ni tanang grasya sa ngalan ni Ginoong Jesucristo.